Sa sinugdan gilalang sa Dios ang mga langit ug ang yuta, o gilalang sa Dios ang tao sumala sa iyang larawan, sa larawan sa Dios. Iyang gilalang siya, lalaki ug babae, iyang gilalang sila. O Dios, gitudloan mo ako sukad pa sa akong pagkabatan-on, ug hangtod karon nagpadayon ako pagsaysay sa imong katingalahang mga buhat. Ang imong katawhan magatanyag sa ilang kaugalingon nga kinabubot-on sa adlaw sa imong puwersa militar, sa kahalangdon sa pagkabalaan, gikan sa taguangkan sa kaadlawon. Ikaw adunay pundok sa mga batan-on nga sama gayod sa mga yamog. Kamong mga batan-ong lalaki ug kamong mga ulay usab. Kamong mga tigulang nga lalaki uban sa mga batang lalaki. Apan siya miingon kanila, nganong gipangita pa man ninyo ako? Wala ba kamo mahibalo nga ako kinahanglang ania sa balay sa akong amahan? Ug nga sukad pa sa pagkamasuso, ikaw nahibalo na sa balaang mga sinulat nga makahimo kanimong maalamon. Alang sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo, may labot kang Kristo Hesus. Ang mga adlaw sa among panuigon maoy kapituan ka tuig, ug kon tungod sa talagsaong kabaskog, kini maoy kawaluan ka tuig. Bisan paniana, ang ilang pagpanlimbasog musangpot lamang sa kasamok ug sa mga butang makapadaot, kay kini molabay sa madali ug kami mahanaw. Ako kawaluan na katuig ang panuigon ni ining adlawa. Makaila pa ba ako tali sa maayo ug sa daotan? O makaila pa ba ang imong sulugoon sa akong gikaon ug sa giinom? O makapamati pa ba ako sa tingog sa mga mag-aawit nga lalaki ug babae? Bosa nganong ang imong sulugoon mahimong palasanon pa sa akong Ginoo nga hari? Karon nahitabo nga sa dihang tigulang na si Isaac ug halap na kaayo ang iyang mga mata, siya mitawag kang Isaw nga magulang niyang anak ug miingon kaniya, "Anak ko." Nga ni ana siya miingon kaniya, "Ania ako." Karon si Ile kasiyamag 8 ka tuig na ang panuigon, ug ang iyang mga mata wala na maglihok, mao nga dili na siya makakita. Ilabi na nagayod kadtong nagapuyo sa mga balay nga yutang kolonon, kansang patukuranan anaa sa abog. Ginadugmok sila nga mas dali pa kay sa usa ka tangkob. Unya moingon kini, "Mobalik ako sa akong balay nga akong gibiyaan." Og sa iyang pag-abot makakaplag niini nga walay nagpuyo apan hinlong pagkasilhig o gidayan-dayanan. Kay nahibalo kita nga kun ang atong yutan-ong balay kini nga tolda matun-as na, kita makabaton og tinukod gikan sa Dios o sa kabalay nga dili hinimog mga kamot, walay katapusan didto sa mga langit. Apan giisip ko nga husto, samtang ako ani-ani ini nga tabernakulo, nga pukaon kamo agig pagpahinumdom kaninyo. Ug ang mga Pilistihanon nakigubat na usab batok sa Israel. Busa si David ug ang iyang mga sulugoon uban kaniya nang lugsong og nakig-away sa mga Pilistihanon, ug si David giabot og kakapoy. Ang akong kusog na uga sama sa bika, ug ang akong dila mitapot sa akong mga lagos, ug sa abog sa kamatayon gipahimutang mo ako. Kay ang tanan namong mga adlaw mios-os tungod sa imong mabangis nga kasuko. Natapos namo ang among katuigan sama sa usa ka hagawhaw. Diha sa dalan iyang gipaluya ang akong kusog, iyang gipamubo ang akong mga adlaw. Pagalinga ang akong asawa alang sa laing tao, ug sa ibabaw kaniya paludha ang ubang mga lalaki. Pagkuha galingan nga dimano, ug paggaling og harina, tangtanga ang imong pandong, hubua ang saya, ipadayag ang bitiis, tabok sa mga suba. Duha ka babay magagaling sa galingang dimano, ang usa pagadadon ug ang usa pagabiyaan. Karon ang mga mata ni Israel halap na tungod sa katigulangon. Siya dili na makakita. Busa iyang gidala sila duol kaniya
og niana iyang gihagkan sila og gigakos sila. Nagpadayon kami sa pagpangapkap sa bungbong samag mga buta, ug sama sa mga walay mata kami nagpadayon sa pagpangapkap. Nangapandol kami sa udtong totok nga samag diha sa kangitngit sa kagabhion. Taliwala sa mga sopang kami maoy sama lamang sa mga taong patay. Unya gihikap niya ang ilang mga mata nga nag-ingon, sumala sa inyong pagtuo kini mahitabo alang kaninyo. Kinsa ang nakabukas sa mga pultahan sa iyang naong? Ang iyang mga ngipon nga naglibot makalilisang. O Diyos, lubua ang ilang mga ngipon diha sa ilang baba. Dugmo ka ang mga bukog sa apapangig sa may lambungay nga mga nating leon. O Jehova. Ako kawaluan na katuig ang panuigon ni ining adlawa. Makaila pa ba ako tali sa maayo ug sa daotan? O makaila pa ba ang imong sulugoon sa akong gikaon ug sa giinom? O makapamati pa ba ako sa tingog sa mga mag-aawit nga lalaki ug babae? Busa nganong ang imong sulugoon mahimong palasanon pa sa akong Ginoo nga hari? Ang ubanon ug ang tigulang ania uban kanamo, ang usa nga labaw ug panuigon kay sa imong amahan. Ang pagkaubanon maoy usa ka purong-purong sa katahom sa dihang makaplagan kini sa dalan sa pagkamatarong. Kun ako magpadayon sa paghulat, ang Siol maoy akong balay. Diha sa kangitngitan pagabuklaron ko ang akong higdaanan. Kay ako nahibalo pag-ayo nga pabalikon mo ako ngadto sa kamatayon ug ngadto sa balay sa panagkatigom alang sa tanan nga buhi. Sila gikatudlo na ngadto sa Siol sama sa mga karniro. Ang kamatayon magabantay kanila ug ang mga matulid magagahom kanila sa kabuntagon. Ug ang ilang mga panagway mga ot-ot. Ang Siol inay usa ka halangdong puloy-anan maoy alang sa matag usa kanila. Ang tanan nga makaplagan sa imong kamot nga buhaton, buhata uban sa imong kusog mismo. Kay walay buluhaton, ni lalang, ni kahibalo, ni kaalam sa Siol ang dapit diin ikaw moadto. Unya nakaabot sila sa giukanan sa Atad, nga didto sa rehiyon sa Hordan, ug didto sila mihimog usa ka dako kaayo og hilabihan nga pagminatay, ug iyang gipadayon ang mga seremonyas sa pagbangutan alang sa iyang amahan sa 7 ka adlaw. Busa sila miabot sa balay sa nagdumalang opisyal sa sinagoga, ug iyang nakita ang kaguliyang ug kadtong nang hilak ug nagminatay. Unya usa ka babay ang naghulog og pangibabaw nga bato sa galingan sa ulo ni Abimelek ug nabuak ang iyang bagol-bagol. Sa singot sa imong naong, ikaw magakaon sa tinapay, hangtod nga ikaw mobalik sa yuta. Kay gikan niini ikaw gikuha, kay abog ikaw ug sa abog ikaw mopauli. Ang tanang unod mabugtuan sa gininhawa, ug ang yutanong tawo mobalik sa abog. Mugula ang iyang espiritu, mobalik siya sa iyang yuta. Ni anang adlawa mahanaw ang iyang mga hunahuna. Ang tanan mangadto sa usa ka dapit, silang tanan gikan sa abog, ug silang tanan mobalik sa abog. Kun iyang ipunting ang iyang kasing-kasing kang bisan kinsa, kun ang espiritu o gininhawa ni anak niya iyang tigomon nganha sa iyang kaugalingon. Kun taguan mo ang imong naong, mabalisa sila. Kun kuhaon mo ang ilang espiritu, mabugtuan sila og gininhawa og mobalik sila ngadto sa abog. Kinsabay nasayod sa espiritu sa mga anak sa tao kun kini ba musaka sa itaas, og ang espiritu sa mananap kun kini ba manaog sa yuta? Karon mahitungod sa pagkaon, sa mga pagkaon nga gitanyag ngadto sa mga idolo. Kita nahibalo nga ang idolo walay bili sa kalibutan, ug nga walay laing Dios gawas sa usa lamang. O giumol ni Jehova nga Dios ang tao gikan sa abog sa yuta, o gihuypan ang mga buho sa iyang ilong sa gininhawa sa kinabuhi, ug ang tao nahimong buhing kalag. Samtang bug-os pa ang akong gininhawa sulod kanako,
ug ang Espiritu sa Dios ania sa mga buho sa akong ilong. Mao kini ang giingon sa matuod nga Dios, si Jehova ang maglalalang sa mga langit, ug ang dakong usa nga nagbuklad niini nila, ang usa nga nagpahimutang sa yuta ug sa abot niini, ang usa nga naghatag og gininhawa ngadto sa katawhan ibabaw niini, ug espiritu ngadto niadtong naglakaw diha ni ana. Usa ka pahayag, ang pulong ni Jehova mahitungod sa Israel. Mao ang giingon ni Jehova, ang usa nga nagbuklad sa kalangitan ug nagpahimutang sa patukuranan sa yuta ug nag-umol sa espiritu sa tawo sa sulod niya. Niadtong higayuna, gitigom ni Solomon ang mga ansyano sa Israel, ang tanang pangulo sa mga tribo, ang mga pangulo sa mga amahan sa mga anak sa Israel, ngadto kang Haring Solomon didto sa Jerusalem aron sa pagdala sa arka sa pakigsaad ni Jehova gikan sa syudad ni David buot ingnon ang Sion. Pagkadakong kakawangan ang magtitigom miingon, pagkadakong kakawangan ang tanan kakawangan. Nakita ko ang tanang bulhaton nga gibuhat ilalom sa adlaw, og tan-awa ang tanan kakawangan og usa ka pagukod sa hangin. Tan-awa, buhaton ko gayod ang sumala sa imong mga pulong. Tan-awa, ihatag ko gayod kanimo ang usa ka maalamon og masinabuton nga kasing-kasing. Mao nga walay usa nga sama kanimo sa wala pa ikaw, og sunod kanimo walay usa nga motindog sama kanimo. Busa si Haring Solomon milabaw sa bahandi og kaalam kaysa tanang ubang hari sa yuta. Sa baylo, si Solomon nagsulti kaniya sa tanang buot niyang masayran. Walay butang natago gikan sa hari nga wala niya isulti kaniya. Malipayon ang imong mga tao, malipayon kining imong mga alagad nga nagabarog sa imong atubangan sa kanunay, nga nagapamati sa imong kaalam. Ang himaya sa Dios mao ang pagtago sa usa ka butang, ug ang himaya sa mga hari mao ang pag-usisa sa usa ka butang. Ako mihukom usab, tungod kay nasubay ko uban ang katukma ang tanang butang gikan sa sinugdan, nga isulat kini sa makatarunganong kahanayan nganha kanimo, labing tinamod nga tsupilo. Ug siya makasulti og 3,000 ka panultihon, ug ang iyang mga awit miabot og 1,005. Ang mga proberbiyo ni Solomon nga anak nga lalaki ni David, ang hari sa Israel. Ang usa ka tawo may kalipay diha sa tubag sa iyang baba, ug ang usa ka pulong sa hustong panahon o pagkamaayo. Ang maalamon sa kasing-kasing pagatawgon nga pagsabot, ug siya nga matamis sa iyang mga ngabil nagadugang sa pagkamadanihon. Ang kahimut-anan nga mga pulong maoy usa ka udlan, matamis sa kalag ug makapaayo sa kabukugan. Ang usa ka pulong nga gisulti sa hustong panahon maoy sama sa mansanas nga bulawan diha sa linilok nga plata. Aron bug-os mong mahibaluan ang pagkatino sa mga butang nga gitudlo kanimo nga binaba. Balaana sila pinaagi sa kamatuuran. Ang imong pulong maoy kamatuuran. Karon sa pagkadungog nila niini, nasamdan ang ilang kasing-kasing, ug sila miingon kang Pedro ug sa uban pang mga apostoles, mga katawhan, mga igsuon, unsay among buhaton? Kay ang mga hinagiban sa among pagpakigubat dili unodnon, kundi gamhanan tungod sa Dios, aron sa pagpukan sa lig-ong pagkatarok nga mga butang, aron ilang ikapasig uli ang batan-ong mga babae sa ilang kaamguhan, sa paghigugma sa ilang mga bana, sa paghigugma sa ilang mga anak. Kay ang pulong sa Dios buhi o gamhanan, ug mahait pa kay sa espada nga duhay sulab, ug mudulot bisan hangtod sa pagbahin sa kalag ug sa espiritu, ug sa mga lutahan, ug sa ilang uyok, ug makatugkad sa mga hunahuna ug mga tuyo sa kasing-kasing. Ang iyang kasing-kasing dili matarog, dili siya mahadlok,
hangtod nga mutan-aw siya sa iyang mga kaaway. Tungod ni ana, akong hinigugmang mga igsuon, magmalig-on, dili matarog, nga kanunay puliki diha sa buluhaton sa Ginoo, nga nahibalo nga ang inyong paghago dili makawang, may kalabutan sa Ginoo. Busa, barog nga malig-on, nga binaksan ang inyong mga hawak sa kamatuoran, ug sinuloban sa panagang sa dughan sa pagkamatarong. Usa ka salmo ni David. Si Jehova mao ang akong magbalantay, walay makulang kanako. Ngadto sa direktor sa mga leryo, usa ka pahinomdom, iya ni Asap, usa ka salmo. Pataling hugi o magbalantay sa Israel, ikaw nga nagaagak kang Jose sama sa mga panon sa mga karnero, o ikaw nga nagalingkod ibabaw sa mga kirubin, magmadanagon ka. Og sa dihang ang Pangulong magbalantay igapadayag na, inyong madawat ang dili malaos nga purong-purong sa himaya. Kay sa kadagaya sa kaalam, adunay kadagaya sa kagulanan, mao nga siya nga nagpauswag sa kahibalo, nagpauswag sa kasakit. Sa pagkatinuod, ubay-ubay ni adtong na nagamit og mga kalaki sa Salamangka, nagtapok sa ilang mga basahon, og nagsunog niini atubangan sa tanan, og ilang gikwenta sa tingob ang bili niini, og ilang nakaplagan nga kini mikabat og 5,000 ka pirasong plata. Pagbantay kamo, basin adunay mudagit kaninyo, pinaagi sa filosofiya og walay pulos nga panglimbong, sumala sa tradisyon sa mga tao, sumala sa paninugdang mga butang sa kalibutan, og dili sumala kang Kristo. Og karon, o Israel, unsay gipangayo ni Jehova nga imong Dios kanimo? Kundili ang pagkahadlok kang Jehova nga imong Dios, ang paglakaw sa tanan niyang mga dalan, ug ang paghigugma kaniya ug ang pag-alagad kang Jehova nga imong Dios, sa bug-os mong kasing-kasing ug sa bug-os mong kalag. Og siya nagkanayon sa tao, tan-awa, ang pagkahadlok kang Jehova mao kana ang kaalam, ug ang pagpahilayo gikan sa daotan mao ang pagsabot. Ang pagkahadlok kang Jehova mao ang sinugdanan sa kaalam, kadtong tanan nga nagatuman niini adunay hait nga salabutan. Ang iyang pagdaig nagapadayon hangtod sa kahangturan. Ang pagkahadlok kang Jehova mao ang sinugdanan sa kahibalo. Ang kaalam o disiplina mao ang gitamay sa mga buang-buang. Ang pagkahadlok kang Jehova mao ang pagdumot sa daotan. Ang pagbayaw sa kaugalingon ug ang pagkagarboso ug ang daotang dalan ug ang baba nga matuison akong gidumtan. Ang pagkahadlok kang Jehova maoy sinugdanan sa kaalam, ug ang kahibalo bahin sa labing balaang usa mao ang pagsabot. Aron nga ikaw mahadlok kang Jehova nga imong Dios sa pagtuman sa tanan niyang mga lagda ug sa iyang kasugoan nga akong gisugo kanimo ug sa imong anak ug sa imong apo sa tanang adlaw sa imong kinabuhi, ug aron mulugway ang imong mga adlaw. Palakta ako sa agianan sa imong kasugoan, kay kini akong gikahimutan. Pasidunggi ang tanang matang sa mga tao, pagbaton o gugma alang sa tibuok kapunungan sa mga igsuon, magmahadlokon sa Dios, magpasidungog sa hari, kay kini ang kahulugan sa paghigugma sa Dios, nga atong bantayan ang iyang mga sugo, ug bisan pa ang iyang mga sugo dili mabugat. Ang mahigugmaong kalulot imo usab, o Jehova, kay magabalos ka sa matag usa sumala sa iyang buhat. Pagmaya batanong lalaki sa imong pagkabatanon, og tugote ang imong kasing-kasing nga magalipay kanimo sa mga adlaw sa imong pagkabatanon, og lakaw sa mga dalan sa imong kasing-kasing og sa mga butang nga makita sa imong mga mata, apan hibaloe nga tungod niining tanan, ang matuod nga Dios magdala kanimo ngadto sa paghukom.
Sultihan ko kamo nga ang matag pulong nga walay pulos nga ginasulti sa mga tao, sila manubag bahin niini sa adlaw sa paghukom. Hinuon walay bisan unsa nga gitakpan nga maampingon nga dili igabutyag og tinago nga dili mahibaluan. Tungod kay siya nakatakda na og adlaw aron iyang pagahukman ang gipuy ang yuta subay sa pagkamatarong. Pinaagi sa usa ka tawo nga iyang gitudlo. Ug siya naghatag og garantiya ngadto sa tanang tawo sa pagkaagi nga siya nagbanhaw kaniya gikan sa mga patay. Busa ayaw hukmi ang bisan unsa sa dili pa ang takdang panahon, hangtod nga moabot ang Ginoo nga maoy magdala sa tinagong mga butang sa kangitngit ngadto sa kahayag ug magpadayag sa mga katuyuan sa mga kasing-kasing. Ug unya ang matag usa magadawat og pagdaig gikan sa Dios. Kay kinahanglan nga kitang tanan mapadayag atubangan sa lingkuranan sa paghukom ni Kristo aron ang matag usa makadawat sa iyang ganti alang sa mga butang nga nabuhat pinaagi sa lawas, sumala sa mga butang nga iyang gibuhat kini maayo man o mangilad. Ang mga sala sa pipila ka tawo dayag sa kadaghanan nga motultol dayon sa paghukom, apan mahitungod sa ubang tawo ang ilang mga sala madayag usab sa ulahi.